Pagka-disgrasya sa mga sibilyan nga milabang sa kalsada dito sa Dakbayan sa Mandawi na Holy Cam. Pinagi kini sa ilang Command Control Center. Sa unang insidente nga nakuha gawas sa dakong mall sa barangay Ibabaw Estancia. Nakuha ng pagtabok nining babay sa pedestrian lane. Apan, may usa ka motor nga way kontra apan gituhoang nawad-an og balanse ug kalit nga natumba. Ang pedestrian nga mitabok lang naigo sa motor og nalamba gumikan yun nini. Samtang laing insidente na itabo sa barangay Subang Dako niadtong Sabado. Sa pedestrian lane makitang mitabok na ang mga tao samtang nag-stop ang traffic light. Apan, may usa ka motor nga milahos-lahos lang. Hinungdan nga naigo gyud ang usa ka babaeng pedestrian. Naparok ang ulo sa babae gumikan sa netabo. Gitabang siya sa mga tao human sa aksidente.